uli na kayo. Sa akong pagpauli, bitbit gihapon nako ang akong pabalon. Sa balay, muragyog walay na usab. Wow, nakauli na akong anak. Thank you, Lord. Ang kalami sa luto ni mama, Yan, sige luto ni mama. Manok nga imong paborito. Alami. ang mga tingog sa palibot nga malinawon, ug bisan unsa kalayo ang akong naabot, diri gihapon ko mobalik. Anak ko sa mag-uuma, ang yuta dili lang trabaho, mauni ang among kinabuhi. Sa akong pagbiya, dito na ko nasabta ng iyahang tinuod nga bili. Sa yuta, ania ang among paningkamot. Ania ang mga sakripisyo sa akong ginikanan, ania ang among mga damgo. Kini ang akong unang pabalon, ang bahandi sa yuta. Sa eskwelahan, nakat-on ko ang akong gigikanan. Very proud kay mi sa imo. Ala, salamat As- kayo, ma'am. Alumni ani nga eskwelahan. Well, Oh, grabe, thank achiever you. magig kayo, dagang kay ribbons, dagang kay medals. Sa storya sa akong katawhan, sa kultura nga nag-umol sa among pagkatao. Ang kasaysayan ug kultura dili lang handumanan. Kini naghabol sa among mga damgo, naghatag og giya sa umaabot. Ikaduha, ang pabaon sa kaalam. Dili lang para sa ako, kundi para sa tanan nga umaabot sa baongon. Sa pagtuo, nakita ko og giya para sa katawhan sa baongon nga nag-uban sa pag-ampo ug paglaom. Ang pagtuo naghabol sa among kinabuhi. Nagligon sa among panaghiusa ug nagiya sa among mga lakang. Ikatulo, ang pabaon sa pagtuo. Ang giya sa Ginoo nga magpabilin bisan asa ko paingon. Sa gamay nga mga butang, dako di ay bili. Dili kwarta ang pabalon, kundili gugma. Karon, ako na pod ang mohatag para sa umaabot, para sa baongon. Bisan asa ko paingon, dala nako ang akong pabalon. O bisan asa ko dalhon sa kapalaran, dala nako ang baongon. Baongon bukid nun, dala nimo, bisan asa ka paingon.